ang NASA mga kaigsoonan o gitawag ni siya nga National Aeronautics in Space Administration. Nagtugot sila sa paglans sa gitawag ni nga Space Exploration o ang Soviet Union in October 4, 1957. Sila nagpalupad sa Osaka Spacecraft o kinigipalupad nila dito sa outer space. Og sa ilang nga pagpalupad kini nga spacecraft mga kahigalaan, mga kauturan naglupad-lupad dito in after three weeks pa kag nakahatag siya, nakakuha sa sang signal, kag nakahatag sa sang minsahi but unfortunately after two months kini nga artificial satellite nga gipalupad sa Soviet Union mga kahigalaan, nahulog kini, tingali sa ilapod nga pag-drive ni ini nga nahulog ang mao nga satellite. Gani mga kaigsoonan, kini nga exploration kini gihimo sa mga tao. Ug daghan nga makatawhan nga nag uh, sunod sini actually dako dako ang budget nga gigamit powerful rich people ug mga Uh, gamhanan ng mga nasod, naghatag naggahin sila og dako kaayo nga budget alang ni ini nga exploration para lang gyud sila makapalupad niini mga spacecraft. Gani mga kahigalaan, daghan ang nahimo nga interesado. Murag niini nahimo nga kompetisyon. Ug usa ni ini si Jeff Brizos mauni ang third richest man throughout the world. O kining nga record, magkaisunan, this is the latest record because kang kining nga record, na record lang ini sang last October 6, 2022. Tingali, last week lang na proklamar si Jeff Brizos nga siya ang third richest man throughout the world. O ni-appeal sa niini tungod kay kwartahan ni nga tawana Og ang iyang company, mga kini gitawag nila ang ilang spacecraft nga ipalupad, gitawag nila ni siya nga Blue Origin. Luwas pa ni ining tawo, aside from brisos, mga kaigalaan, na apag yung isa katawo, in this man is si Elon Musk, mauni ang the first richest man throughout the world in this record is as of October 2022 also. Siya, mga kaigalaan, mga utod, siya ang pinakadato ng tawo sa tibu kalibutan. Krabi kadako ang iya nga asset, mga kaigsunan. Gani, ang iya nga company, gitawag ni siya nga Space X. So, maoni siya ang duha ka mga dagko ng mga tawo og ang dugang niini ini, mga Mao, -oh, si uh, Branson, Branson Brisos Inmost, kining mga tawo ng mga bilyonaryo ng tawo sa tibuok kalibutan, mga kaigsunan. Maay gitawag nga billionaires space race. Remember, kung ato balikan, nga ang NASA, nagbudget siya og 22 billion US dollars para lang nga mabudgetan ni ini ang kini nga mga bulhaton In mind you kung ato na i-convert almost 1.4 trillion pesos kaning kwarta nga ilang gi-budget ni ini nga klase ka mga bulhaton gani mga kaigalaan Nahimo kini nga competition sa tulo ka mga billionaires, Branson, Brizos, Inmos. Dadi, grabe no. Kung ato una-unaon siguro makasiling kita nga baw kuning kwarta nila gipanghatag nila diri sa pubri mga pobre diri sa Pilipinas or sa iban pang mga nasod tingali nakatabang sila og dako-dako sa uban nga mga tawo nga naglisod. Apan sila amon ilang enjoyment, amon ilang enjoyment, mo ilang kalipay mga kaigalaan, mga nga aduna sila'y kompetisyon, tingali, nagkumpit ni ang tulo, kung kinsagyod ang makadaog nga makauna. Gani, ang pangutana karon why, ngano, ngano kining mga tawhana, nag-invest ni og daku nga mga nga mga salapi alang sa pagtan-aw didto gawas sa ato nga planeta og didto sa uban pa nga planeta tungod kay ang ilang huna-huna gusto nila nga makakita sa dapit diin kung ang ato kalibutan karon nga gipuy kung maguba kini naa sila'y dapit nga pagapuy-an nga diin didto sila magpuyo og luwas sila didto of course ang mga scientist nagtestify mismo nga ato kalibutan mga kaigalaan magaigsunan dili ni magdugay maguba ni magunob ni tungod sa ilang study sa ato mga scientist ang ilang study is dili magdugay ang atong kalibutan tungod kay ang buhat sa tawo karon dili na maayo grabe na ang abuso sa kalibutan ang atong environment karon dili na presko, dili na kaayo, friendly ang atong environment tungod kay kinigidaot lamang sa tao. Gani, ang mga scientists believe nga ang ato nga kalibutan dili ni mulungtad hangtod sa hangtod ug maguba ini. Kag mao ni, kini kining mga billionaires, kining mga tawhana, nangita ni sila og dapit nga kon moabot man galing kini nga mga panghitabo, na sila'y kataguan og dito sila mapuyo. Mga kaigsunan, tanaw na ang kamatuuran. Ang kamatuuran, mga kaigsunan, nga ang Bible sa dugay nga panahon, naghimo sang announcement kung ato nabasa ang balang kasulatan. Mas more in Matthew 24, no? ang Matthew, diha na to makita unsa ang may tabo sa ulihing mga adlaw og ang biblia nagsulti mga mga makagilaan nga ang ato nga kalibutan sa dili madugay maguba ang ato nga kalibutan matapos apan mga kaigsunan. og posible ha posible nga ang ato nga paglaom mga kaiksonan, dili kanang didto ta magpuyo sa gitawag nga outer space nga mabugon og ning kalibutan na apay dito didto sa pikas kung mauna ang ato nga pagtuo tingali ang tulo lang yun katawo ang makapuyo dito, katulang ang mga bilyonaryo nga makakaya sa pag-adto dito, si Brinson, si Moss, o si Brisos. Sa ato pa mga kung mauni ang history, mauni ang plano sa ginoo sa kaluwasan mga ka eksunan, tulo lang yun katawo ang makaabot dito ni Anang Dapit, diin sila makapuyo dito nga haruhay. Kamusta man kita? Apan makaisunan dili na mao ang tinuod. Tungod kay ang tinuod nga paglaom, wa nailain kung dili si Kristo, mga kaigsunan. Wa nailain nga paglaom, kung dili si Kristo. O wa nailain nga pagapuyan, not in the outer space, sa atong kalibutan karon not in other planets apa nang atong puyan ang giandam sa Ginoo nga puyanan diin didto sa langit diin ang tanan nga mga tao. ang mga tao sa Ginoo muadto didto og mupuyo didto kag didto ang dapit nga diin wa nay ikinanglan didto nga ma problema ta tungod didto ang kalipay nga lunlon ang ato pagawon didto ato sugdan magaisunan ang balaan kasulatan nag-ingon. John 14:1-3. Giingon niya dire, ayaw kamu malisang ang inyong tagipusoon. Dili masubo, dili maproblema ang inyong kasing-kasing. Believe in God. Tumuo kamo kanako. Believe also in me. Tumuo kita kay Kristo. Tungod ingon niya dire, in my father's house. Tungod dito sa langit, Ingon niya, daghan nga mga hulot. Og dito, ingon ni Kristo, mga Muadto ko dito. Og sa ako kapag adto dito, Muandam ko og dapit alang kaninyo. Og sa diha na mahumana, Maandam ang dapit alang kanatong tanan. God said, mga I will come back. Mubalik ako. Og kuhaon ko kamo. Og kaning katapusan nga bahin, nini nga teksto mauni ang pinakadabest nga teksto so far nga ako nabasahan sa balaang kasulatan nga giingon diha kung asa ako ingon ni Kristo, kung asa ako didto usab kamo tingali magaigsunan mao ang pinakadako nato nga reunion nga uban nato ang ato Ginoo nga mao si Jesu Kristo. tanaw nato ang gamay nga background niini ini nganuman magaigsunan nga niingon si Kristo ayaw mo og kalisang ayaw mo og problema kini iyang gi-address an announcement before nga si Kristo misaka dito sa langit tungod kay ang iyang mga apostolis ang iyang mga disipulo nakita niya nga murag nag problema sila murag nagduda sila murag nag nalisang sila kay nganuman. si Kristo magaigsunan sa dili madugay mukayab na sa langit Gani, ang iyang announcement sa mga disipulo, ingon niya, ayaw mong kalisang, ayaw mo problema, kaya ako mubalik. balik. Mga kanang pulong bitaw nga, uh, mubalik ko. No. O say ka ng biyaan bitaw ta, sa itong mga higala, o sa ito, nga nanay, kami sa una, maglakaw ang among nga nanay dito sa palingki, kaysa tinood lang mga utod, nagdako ko dito sa bukid, dito sa Lambunaw, abinin ninyo, nagdako lang ko dito, wala gid ko nakaadto sa lungsod. Abinin ninyo, kung wala ako nakaadto dito sa Mindanao, wala ako nakaadto sa mga sudad, wala ako nakaad balik-balik sa mga lungsod, kay dito, hindi pwede nga mag-upod kami kay nanay, kay basi, maligsan kami sa Salakyan. Kay mga mga manulmano lagi, pero abin ninyo, grabe ang among hibi kay gusto namon mag-upod, gusto namon magkuyog kay nanay. Pero si nanay, ayaw, dira lang kamu pabilin lang kamu dira. Hindi lang kam maghibi kay siling niya. Hindi ko magdugay dito. Mabalik ako. Kagabi niyo mga utod. Ang amon lang nga kalipay, pagbalik sang amon nga nanay. Ang amon nga kalipay is, may ara siya nga dala kag ang iya dala mga utod ice kindi. amo ng amon ginapaabot nga mabaklan kami ni nanay sang ice kindi, kung dili ganitong ice buko nga anak kataas nga anak kadako amo lang ang amon kalipay amo na nga kun gahibi kami paghalin nanay pero siling niya to hindi, kamo maghibi kay mabalik ako baklan ta kamo sang tinapay kag baklan ta kamu sing ice buko kag ice kindi mga utod, pagabot sa amon nanay, ang amon dayon pangayon isinggit, Nay, ay is buko, tinapay, ay kindi. Grabe ang amo nga kalipay. Mga utod, di ba tamalipay? Nga si Gino Isos, nagsaad siya nga mubalik. Tapos siling niya, kuhaon ko kamu, dal-un ko kamu dito sa langit. Amo ni ang kalipay naton mga utod. Sinanay, wala agad siya nagsiling. Ha? To, relax lang sa pila ka adlaw, dalon ka mo dito sa lungsod. Dalunta ta ka mo dito. Pero sila niya, hindi ka mag-upod. Kay base mag-upod ka dito, magdalagan-dalagan ka dito sa, tin sa palingki. Maligsan ka, maipit ka sa mga motor dito. Apan mga otod, ang kalipay naton sini nga gabi, eh, ang saad ni Kristo, nga siya mubalik, mubalik siya, kagkuhaon niya kita. Grabe nga saad, magkaiksunan. Pwede na, Pwede na tapuso na ang mensahe, mga utod. Amuning kumplito karon ng mensahe, bisan diri palang kumplito na. Kaya nga naman, si Kristo nagsaad, nga mabalik siya. Wala sa nagsiling, I shall return, but God said, I will come back. I will come again. It's an imperative statement ni Ginong Isus, mga kaiksunan, nga mabalik gid siya. Wala sa nagduwa-duwa sa pagbalik. Gani, higala, egsoon. Kung nagduha-duha ka pa, karon sa imong lingkuranan, asa ka karon Nga si Kristo dili mo balik, nga ginoo dili mo balik, ang kining dapit nato karon walay katapusan, magalungtad kini. No! Ato tuuhan, nga kining ato nga dapit, dili niya mulungtad, hangtod sa hangtod. Kaya nga naman, ang ginoo, na nasa'y dapit nga giandam, diin kita magapuyo, kag didto kita magkinabuhi, nga wala na'y katapusan. Mga kaigsunan, ang at pagbalik sa ato nga ginoo, siling Lingdris Balang Kasulatan, kinidili tago. Kaya nga naman, kini nga iyang pagbalik, mga kaigsunan. Makita nato si Jesus sa mga panganod nga muanhi siya uban sa kagahom o ag gayod, mga kaigsunan. Nami, no? Nami ba? Nga makita na to siya, uban sa panganot, uban sa iyong gahum mga eksunan nga nga nagadanag diris kalibutan. Gani, kung nga to tanawon, kaning mga mga apostolis. Ako nabasa nga most of the aposto, apostles, most of the apostles of Christ, gikan sila dito sa Galilee. That's why kining mga tauhana, mga gisunan, they are the apostles of Christ and they from they are from Galilee, mga gisunan. Gani sa diha nga nagkayab si Kristo sa langit, no? Natingala sila. grabi oh, grabe, grabe ang ilang tan-aw. Sa diha nga nakita nila si Kristo nga ni dito sa langit, mga gisunan. Gani uh, kung ato tanawon makaisunan ang pagbalik ni Kristo. Sumala sa teksto. It is a literal coming. Meaning, dili ta magduha-duha. Kay nganu man, kung unsay gisulat diri, kung unsay gisulat diri sa balaang kasulatan makaisunan kana tinuod o kana literal nga si Kristo mubalik. Makaisunan. I hope nga wala nay pangduha-duha diha sa ato nga mga kasing-kasing nga si Kristo ba mo si Kristo ba di mo balik ang Ginoo ba mo balik ning kalibutan kuhaon ba taniya o dili or ang kining kalibutan mulungtad na kini hangtod sangtod or kung kining kalibutan aduna bay katapusan ikaduha the coming of Christ magaisunan is a personal coming kung ato basahon makaiksonan giingon diri the same Jesus nga gikuha nga kayad dito sa langit og siya gihapon mobalik makaiksonan. So kanang manner of Christ coming makaiksonan giingon dito sa pagkayab ni Kristo dito with the clouds og sa iya nga pagkayab is with the clouds. Gani makaiksonan remember ang nikayab dito sa langit nga nagpanday nagandam sa hulot dito sa langit maos ginung Isus o kana nga Isus nga nikayab dito sa langit mao gyapon ang Isus nga mubalik diri sa kalibutan og mukuha kanatong tanan Pasalamatan nato kini nga minsahi mga kaiksunan. Of course gingon diri ang iya nga pag-abot it is a visual coming Dili ni tago, dili ni tago. Makita ni satanan, tanan, magaisunan. Igingon diri. Nga si Kristo mo balik og makita satanan. tanan. O Og ang tanan ng mga tao, ang mga tanan ng matribo, sa uban ng mga all tribes of the earth will mourn ang tanan ng mga tribo sa kalibutan, maghilak. Ato ni Sulbaron, karon mga isunan. Kaning tribes nga diin magahilak sila sa pag-abot sa atong Ginoo. Of course, bisan pa nagingon diri nga ato nga Ginoo makita gyud ni sa tanan. Sa tanan. Gingon pa sa usa komentaryo, Those who cannot see will see. Ang tanan nga dili kakita, makakita pag-abot sa ato nga Ginoo. Sa ato pa bisan katong mga buta karun magkaisunan makakita sila sa pagbalik sa ato nga Ginoo Sulbaron nato kining will mourn ngano sa pagbalik sa Ginoo aduna may muhilak mga kaigsunan may maghibi no? ara nang Ginoo basi kon naghibi iskalipay kay bawa ara nang Ginoo dugay natong gipaabot pero mga utod ako ni ginbasa gintun-an mga kaigsunan Kana di ay those tribe who will mourn during the coming of Christ, mga kaigsunan. Kana nga mga tawo those people, those tribes, nga naghimo sila dautan, samtang sila nagkinabuhi niini nga kalibutan. Gani, mga kaigsunan, mga kaigalaan, kabay. Nga sa ato nga pagkinabuhi, diris kalibutan, muhibo kita og maayo. Hindi kita maghimo sang dautan. Sabi ninyo, ang ako nga tatay, sa pag ko diri sa Mindanao, 1987, may isa lang siya nga ginbilin sa ako, iyang gintugon sa akon. Silang yung sang tatay ko to, magkadto kas Mindanao, wala ko kabalo kung ano matabo sa imo didto That was 1997. Basi kung talagsa lang ka makauli diri, tungod sa kalayo, pero niya, may ibilin ko nga reminder sa imo. Siling ko tay, ano ina? Siling niya, bisan diin ka makapuyo nga balay, bisan diin ka mag nga lugar, siling niya, hinom dumi, ang hindi ni mo kalimtan, sa tanang panahon, maghimo langgid ka sang maayo. Amo ni ang ibilin sa akon. Kag kunara ka sa balay sang tawo, siling niya, kung pwede lang, dito kagid magpuyo sa kusina, dito sa abuhan, dito ka magpuyo. Sinya, bulig ka luto dito. Kaya sinya, siyaro. Nga ikaw ang nagluto, ikaw ang nagbulig luto, hindi ka kakaon. Bawa siling ko tayo, salamat gid. Wala ko ginlipatan, ina, nga reminder sa ako nga tatay, mga kaigsunan. Nga every time nga diin ko magkadto, ang ako naon-naon, maghimo ko sang maayo. Mga utod, ang dalaw ni Kristo dito sa langit, hindi to mga tao nga dautan, hindi to mga tao nga makasasala, kundili ang mga tao nga naghinulsol sa iyong mga sala, ingon ni Pedro, nga naghinulsol sila, gipangayo nila ang kapasayluan sa ilang mga sala. Kag nagdawat sila kay Kristo nga ilang manluwas, nagpabautismo sila, nagsunod sila kay Kristo, amuni ang mga tao nga dalo ni Kristo dito sa langit. Gani, mga kagalaan, isa ini kadako nga uh, reminder sa ato tanan. The coming of Christ, another thing is, it is audible coming. Sa ato, pamakaisunan, dili ni hilum, dili ni hilum, dili ni hilum, hilum lang nga pagmata na to, uy, ara nas Kristo, dito na ta sa langit. No. Okay Ukin ta no, ingon sa uban, ay naama na, no, kanang secret rapture daw gitawag nga the secret rapture. Nga kuhaon lang kita diri kalit, diri kalibutan, unya ina twinkling uban ay mo mo saka ta dito sa langit, kag dito ta mupuyo sa langit. Wala na. Mao nang ingon sa uban. Apan magkaigsonan ang pagpadayag sa gino, ang pagbalik sa atong gino, nga maos gino ng dili ni hilum, kundili saba, ha? maghagyahugyaw ang tanan, kay nga naman, o og si gino ng ang manaog gikan sa langit, uban sa kusog ng mga trumpita sa mga anghilis, uban sa kusog ng tingog sa gino, kagingon dili, ang tanan ng mga nangamatay kay Kristo, sila mauna pagbanham. Mga ang ato nga mga katigulangan nga nangamatay na, nga nag-alagad kay Kristo, nagsunod kay Kristo, gidawat si Kristo, naghinulsol sa sala. Mga kaigsunan, giingon dito, kining mga tawhana nga nangamatay kay Kristo, meaning nag kay Kristo, hangtod sa ilang kamatayon, mauni ang mga tao, nga muuna pagtunga didto sa simenteryo kagingon dia sa balang kasulatan og ang tanan nga mga buhi nga nabilin pagasakgaw no sab og pagadadon didto sa langit mga kaigsoonan enjoy po siguro no kanang dili takaagom o og kamatayan unya dalon ta didto sa langit oh. siguro ako wala mangid ko naka sakay sa zipline kay hadlok mangid ko og zipline pero kung mag-ani na siguro ang ang basi bitaw murag sipline bitaw nga sa gawon ta nya dad on pinakalit dito sa langit nya basi makuya makuya panta no? basi mamatay ta tunga tunga pa lang matay na ta gyapon no so ako wala gi ko nagsakay anang sipline sipline na gitauran ako dito sa Lexibo no mao nang pinakataas nga sipline diri sa Asia gitauran ako dito ready na Onya niya, ingon niya, sir, okay, ready na. Bantay ka, niya. Ah, uh, siling ko, sir, dali lang yun. Murag kahiyon ko ba? Pwede ba nga tanggalan ko na yung sakay? mag sa ko. mag sa ko. Abi niyo mga otod, nanaog ko dito, gitanggalan ko nila, nanaog ko, hangtod karon, wala nagi ko nagbalik dito. Kay gikuyawan ko. Pero kini mga eksunan, kani siguro lahi ni siyang eksperyensya, no? Kaning kuhaon ta diri, sa Ginoo unya dadon ta dito sa langit wala no? baloon sa atong sakyan wala ta baloon sa klase nga pagdala sa ato dito but anyway ang ako lang bisan unsang klase bisan mo sakay pa nag zipline kung may zipline pa palangit mo sakay gyapon ko kay nganu man mo adto na tas langit tingali maoning una nga pagsakay nako sa zipline kung maoni ang pamaagi sa pagdala sa ato nga Ginoo gani makaigsunan ang pag-abot sa atong Ginoo malipayon nga pag-abot mga isunan. Ang pag-abot sa atong Ginoo magayo si Kristo mo ani uban sa gahom ug sa himaya mga isunan. Mao ni ang atong kalipay nga gipaabot mga isunan meaning malipayon gyud ang pag-abot sa atong Ginoo. Sa ato pawalay maghilak ang tanan katawa, ang tanan malipay kay nganuman malipayon kining pag-abot. Pero katong mga wala nagpasagad lang sila sa ilang pagkinabuhi diri sa kalibutan, ah, basig mauni ang maghilak. Kabay nga kitang tanan, magkaigsunan. No, kitang tanan. Kay Gingondre, ang tanang mata makakita gyud sa pag-abot sa ato nga ginoo. Ah, ang tanan kuno nga mga nasod, mga lungsod, makaabot gyud sa pag-abot sa ato nga ginoo. Makakita gyud sila, magkaigsunan. So, ato ni pasalamatan because ang pagbalik sa Ginoo dili di ay sikreto, no? Kana di ingon nga sikrito, dili di ay na mao. Kay nga man, ang pagbalik sa Ginoo makita siya, madunggan siya. Mga kaigsoonan, ug kana nga pag-abot niya malipayon kaayo mga kaigalaan. Apan tan nato ang dili maayo nga mga tawo o wala na andam ng mga tao makaigsunan mind you mauni ang mga tao nga didto sila nasakop atong gitawag dito. all tribes that mourn makaigsunan katong mga tao nga maghilak mauni mga tawhana kaning mga tao nga wala sila maandam kaning mga tao nga nagpasagad sila sa ilang kagalingon sa ilang pagkaon usay naghubog-hubog sila Of course, na may gibutang dito sa Bible nang mga palahubog di ka langit piru kay mga palahubog man na amay mga palahubog gan iundang na sa paghubog-hubog no magaingon oy palahubog pero nagundang na sa hubog-hubog makaigsunan no? ang langit magaisunan wala siya gitawag nga diskriminasyon ang langit kanunay abli sa pagdawat sa iyong nga mubalik sa Ginoo maginulsol sa ilang mga sala maginulsol sa ilang dili maayo nga buhat kay ang langit andam si Kristo andam sa pagdawat kanatong tanan gani mga pasalamat kita nga nakahimo tani ini nga series nakahibalutan ining mensahe na minsahi anta gani magkaisunan kung unsang atong pagkinabuhi karon kung atong kinabuhi karon dili uyon sa kabuton sa Ginoo, ato inahinayan pag-usab, pinaagi sa tabang sa grasya sa Ginoo, mausab ang atong kinabuhi, no? mausab ang atong kinabuhi. Nalipay ko nga usa ko kabahin niini nga panimalay sa Ginoo. Grabe, oh, gibawalan pa ko sa akong nanay, nya to bao magpabautismo kagid, magpadbintista ka, bantay ka lang. Magkanto ka Dros Mindanao, base mag-adventista ka, bantay ka lang. Pero mga otod, kay kita, ilonggo magit kita, ay, siling ko kay nanay, siling ko nay, ilabo sa bato, hindi ko mag-adventista. Ilabo sa bato, hindi ko magpabautismo. Gani, mga kaigsunan, wala yun. Pero after two years, niabot ko diri 1987, In 1989, mga kaigsunan, nakadawat ko sa si kamatuuran. Gidawat ko si Kristo nga ako nga manluwas. Gidawat ko si Kristo nga ako nga ginoo. Gidawat ko si Kristo, mga nga ako nga manluwas. Abi ninyo? Gikuyawan ko kay paguli ko sa balay. Basi kung maakig si nanay, nga nagadbintista ko, nagpabautismo ko. Pero siling ni nanay, to, baw, kanami nagali sang imo nga kabuhi o sa una nagahubog-hubog ka sa una daw ang imo nga batasan kalain kaayo pero bawd daw nagnami daw naliwat ang imo batasan daw nabag-o ang imo nga kinaiya bawd magaysunan daw nagdako ang akong dulungan siling ko kay nanay nay sa unang panahon nga diri ako wala pa si Kristo sa akong kinabuhi apan karon pagbalik ko dire after two years nagbalik ko sa Iloilo si Lingkunay ang nakita nyo sa una ang imong tuto nga sa una nga naghalin hindi indi na karun. tungod kay ang tuto nga halin nga nagkantos Mindanao makasasala to nga imong anak apan karon ang anak mo nga nagbalik karon bag una tungod kay si Kristo ara na sa akon nga kinabuhi magaiksunan kabay nga ato iampo, kanunay ato dawaton si Kristo ato siya ipasulod sa atong kasing-kasing aron si Kristo magadumala sa atong kinabuhi of course nasayod ba kita mga isunan no. nga katong mga tawo nga wala na andam dili gidto sila makasulod sa ginarian sa mga langit kag inundre kining mga tawhana magkagot ni sa ilang ngipon tungod mga kaigsunan sa ilang kasina sa ilang kasuko o sa ilang ah, nawala sila sa pag-alagat mga kaigsunan o karon wala na sila eh. kay nga magpuyo dito sa, sa langit kay nganu man wala nila gitarong ang ilang kinabuhi diri sa yuta samtang sila nagkinabuhi diri. Gani, mga kaigsunan, gingon sa panahon ni Lot, kilala na to si Lot, kung si sa si Lot, grabi ang bisyo, kaon, inom, mga kaigsunan, mauni ang panahon ni Lot, apan, niabot ang panahon, mga kaigsunan, nga ang suduma og gumura, gisunog sa ginoo, mga kaigsunan, o ato, na basa sebalang kasulatan ngabisan ang asawa ni Lot wala gid sa naka survive kay nakagawas na unta siya apa naglingi pa siya nagbalikid pa siya sa emang kabtangan didto sa Sodoma o Gomora makaisunan usahay kening ato nga mga kabtangan bitaw kung ato i dot dot juda ato gid i-focus atong kinabuhi dia sa aton kabtangan sa aton mga kabutang. Mga kaigsunan, tingali, basin mauni ang magpugong sa ato nga kaluwasan unya sa pag sa ato nga gino. Gani, mga kaigsunan, nga ngang ato nga ginoo, mga kaigsunan, ang mga tawo, nga uban nga mga tawo, katong mga tawo nga mga dautan, ato inumduman, nga kining mga tawhana, ngano no, nga sila dautan, tungod kay kining mga tawhana kini gibutahan sila ni Satanas. Daghan nga mga tao karon diri sa kalibutan nga gibutahan sila ni Satanas. Gibutahan sila ni Satanas. Mao hinungdan nga wala sila nakapadayon sa ilang pagalagad aron dili sila makakita makaigsonan sa kahayag og sa maayong balita nga gidala karon magaigsonan. Daghan nga mga tao nga daw buta, daw bungol, nga wala sila kadungog, wala sila kakita, kita sa karon. Gani, pasalamat ko. Igsuon higala. Kung naa balay karon nagpaminaw ka, salamat kayo, nga nagpakabana ka nining mensahe. Salamat kayo. Nga imo gidawat nining ining mensahe. Gidawat ni si Kristo. ug imo dawaton si Kristo, nga imo nga luwas. Salamat, igsuon. Gani, Dili basta-basta, kaning magpaabot ah dili basta-basta. Apan ingon diri sa balang kasulatan ingon diri be patient therefore magpailog kita magkaigsunan. Hulatunta maghulat kita. Abin ninyo tunggi ko ganiya wala ko ah, na, wala ko nalibog wala ko naguol nga naglakat ang nanay ko kay kabaluko. nga ang nanay ko magbalik siya sa dili madugay. Ari man ang akong asawa dire sa studio sa pagpanguyab ko ni sa iya, actually mga utod, almost two years, nga ginsugot ko niya. Dugay ba? Inoon, siling ko ang akon nga, nga una-una, bahala na dugay, pero nagtuo ko, nga sugtun gid ko niya. Amo na akon nga nga pagtuo sugtun ko niya bahala na moabot ang pila katuig, tuig basta ang una na sugtun ko niya Kay bininyo, nyo, kung wala niya ko gisugot, aw. Wala gi siya kabana, ba <laughs> Diba? Diba? Nagmahay gi siya, kung wala ko niya gisugot. Pero nagtuo ko, nga sa dili madugay sugtun ko niya. Amo niya ginpaabot ko, naghulat ko, bisan tuig, sobra tuig, nagpaabot ko, kaya nga man, nagtuo ko, nga sugtun ko niya. At least karon malipayon kami na nami tulo ka anak magaigsonan. Unya na nami karon kauban mi sa buhat, malipayan kami nga naas buhat. Mga utod, ayaw mong kabalaka. Basi mingon pastor, san o maabot ang Ginoo, dugay na amon hulat. Ah, gakaramatay ng iban, wala pa ginagabot ang ginoo. nag -agod, agod na, gawa, nag-higda na ang iban, 1970s, 1960s, 1950s, giwali na, that Christ is coming soon. Pero hangtod karon, wala pa man nag-abot ang ginoo. Ti ano Mga otod, sultian ko ikaw, kabay nga makabaton ka sa kasing-kasing nga mapailubon. Nga ang maghulat kita, tungod kay kabaluta, nga si Kristo mabalik. Wala ta kay balo kun sano maabot si Kristo. Wala ta kay balo kun kun moabot siya ugma or sunod nga adlaw. Apan ang kanami lang kay may ginapaabot kita nga siguro nga maabot gid siya. Gani magaisunan kabay nga magpabilin kita nga mapailubon samtang kita nagapaabot sa pagbalik sa atong Ginoo. Tungod kay hapit na muabot ang atong ginoo, oh, mga For the coming of the Lord, draw nai, mga hapit na. Wala ta kabalukon, san unang lapit. Ah, basta lapit, lapit na na. Ah, hindi na ta magsiling nga ah, Dugay pa kay lapit. Pagsiling sa Biblia, nga lapit na mubalik ang ginoo. Sa ato pa, lapit na lang na. Duol na, ha? Ah, Duol na. Duol na, nga mubalik na si Kristo. Duol na ayaw tag kabalaka mga isunan. Maghulata bisan unsa pa kanus apa kay nganuman si Kristo na ibaluta nga siya gid balik. Another thing. Ingon diri we be vigilant. Kinanglan magbantay kita. Bantayan na to. Bantayan ta. Bantayan ta. Bantayan ta. Samtang magbantay kita mga utod, kinanglan magmatngon ta, magalagad ta, magsimba ta, maghimo tag maayo. Ato bantayan gyud ang atong lihok nga diin dili kita mo gawas sa kabubuton sa ato nga Ginoo magkaisunan. Watch therefore, magbantay ta. Ngano man magkaisunan, remember wala gyud ta nasayod kung ah a moabot ang atong Ginoo magkaisunan. Gani? Ingon dres balang kasulatan, Niyana nga adlaw uuras walay isa nga mga tao bisan pa ang mga ngilis didto sa langit wala sila nasayod kung kanus-a moabot ang atong Ginoo si Kristo lang o ang amahan lang sa langit magaysunan ang nasayod kung kanus sa mo balik si Ginoong Hesus gani tungod ni ini kinanglan nato nga magbantay tungod ni ini kinanglan nato nga mapailubon ta na nang panahon Tungod ni ini kinanglan nga dili ta bulag sa atong Ginoo kung dili ato pagayod. Suuron ang ato nga Ginoo sa ato relasyon, mga kaigalaan, mga Gani ingon busa bantayin ninyo. Bantayin ninyo. Ang inyong mga kaugalingong pagkinabuhi, mga nga dili tamawili ang boto sa Bisaya, ning mawili, bisaya, masiguro ni, mawili, kanang dito na bitaw, ato, tanan nga mga, higayon dito na lang ba? No? Dili ta mawili sa pagkinabuhi dres kalibutan. Dili ta mawili sa kinabuhi nga kalibutanon, mga kaigsunan. Ingon dree, ug dili ta magubugubog, klaro naman gina So mga kaigsunan ato, no, atong atong hinahinayon, hinayon nato, hinay-hinayon nato, nga ato, mabiyaan ang ato ng mga bisyo. Ato mga bisyo. Biyaan nato, magkinabuhi ta, nga uyon yun sa kabubuton sa ato nga gino. Gani, mga kagilaan, kabay ang Diyos magapanalangin sa ato sa tanang panahon. Kaya nga naman, naging undre, magbantay kita o magampo sa kanunay. Kaning pulong ampo, mga kaigsunan, iniusagayod ni kaimportante sa ato nga kinabuhi. Nga dili tamo undang pagampo. Sabisan, magpagulat nato sa atong gino, magampo, ginta kanunay. Kaysamtang samtang kita nagapadayon sa pagampo, sa ato pa, sa tanang panahon, nakig ta sa ato nga gino. Ampo ta, ampo, gin mao na nga tulo ka mga butang ako ibilin kaninyo karon nga gabi magkaigsunan una ampo ang ikaduha ampo ang ikatulo ampo sa ato pa dili kita malimot magkaigalaan magkaigsunan magampo ta kay nga naman aron kitang tanan makaatubang gyud panahon nga diin si Kristo mo balik kitang tanan maka pada yagud Sa'atu nga kinabuhi maka pa maka atubang gid ta saato nga Ginoo makaigsonan sa pagpadayag sa ato nga Dios dili ta mohadlok kay kita nagkinabuhi nga uyon sa kabubuton sa ato nga Ginoo usa ka nga kalipay makaigsonan is a blessed hope ang pagbalik sa ato nga Ginoo makaigalaan mauni ang ato nga handumon kaning dako nga kalipay nga si Kristo mo balik na kag sa pagbalik sa ato nga Ginoo magaigsunan sa adlaw sa iyang pag-abot iyang ihatag iyang bayluan pagabalusan niya makaigalaan ang tanan nato nga gihimo nga mga maayo gani makaigalaan mauni ang dako nato nga kalipay tungod sa iyang pagpadayag balusan niya kita. Sumala sa ato ng mga binuhatan diris kalibutan. Og ang ato dako nga paglaom nga ang ibalos ni Kristo sa atong kaayo, sa atong pagalagad, sa atong nga suod nga relasyon ngadto kay Kristo, ang ibalos niya ang iyang giandam nga langit didto. Sa wala nay katapusan didto kita magpuyo. Ang pangutana karon nga gabi, sa dili pa kumulingkod, kung kining adlaw sa adlaw sa pagbalik ni Kristo mao ni adlaw karon makaisunan ang pangutana andam na bata kabay ang Dios magapanalangin kanato nini gabihon og sa dili pa ko magahatag og pinasay nga pagampo makaisunan ako magapatawag sa ato nga makagilaan, kung asa mo karon nga dapit naglingkod luson bisayas ug mindanao o sa uban pa nga, nga dapit, kung asa ka karon na hamutang mga igsoon, mga Higala, ang akong pangutana kanimo, gusto ka ba nga muabot, muadto dito sa langit? Gusto ka ba nga mupuyo, muuban dito kay Kristo? Kung asa ka karon na pamutang, please, itaas ang imong kamot. Salamat. Salamat, igsoon. Salamat, igsoon. Kay nga naman ang atong gusto, Giyod ang dako natong andom nga magpuyo gidito kita sa langit. Gani ka bayang yung Diyos magpanalangin ka tanan ng gabi hon? Ngabisan pa, karon ugma, sunod yung mga inadlaw, binulan tinuig, muabot ang atong ginoo, kitang tanan, andam na, nga magpuyo dito sa langit, kag dito na kita magkinabuhi, nga wala na katapusan. Magampo kita mga kaigsunan. Amahan na mo nga langit nun. Salamat nga ikaw naghatag ni pagtulunan karon nga gabi. Salamat Ginoo. Nga amo gyud nasabtan nga ikaw mubalik sa dili na madugay nining kalibutan alang sa pagkuha sa imong mga linuwas ug pagadalo nimo dito sa langit kag dito na magkinabuhi nga wala nay katapusan. May mga kaigsuonan kami karon bisan asa nga dapit nini nga kalibutan diri sa Pilipinas nga tingali naglisod sila sa paglingkawas sa ilang kinabuhi kalibutanon apan ginong Dios walay imposible kanimo gani tanduga sila giyay sila nga sila magkinabuhi nga uyon sa imong kabubuton salamat Ginoo sa kasiguruhan nga sa pagbalik ni Ginoong Jesus, walay mawala kanamo sa among panimalay sa tanan nga mga nga nagpaminaw karon og sa uban pa nga mag-usab sa ilang kinabuhi pinaagi sa grasya ni Ginoong Hesus makapuyo ni anang langit nun, nga puloyanan ug didto na kami magkinabuhi nga wala nay katapusan salamat nga imong gitubag ang among pagampo kaya mo gitugyan tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amo nga amen